Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa Bukidnon, Valencia City, Malaybalay City, ingon man dinhi sa Malolo Fortits Bukidnon, dinhi sa Iligan City, dinhi sa Dipolog City, ingon man dinhi sa Calamba, Misamis Occidental, do na kitay programa. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental Mabati usab dinhi sa Dixario Radio Ultra, Cagayan de Oro City, dinhi sa RPN Dixkio, Cagayan de Oro City, dinhi sa Cabusis Power Radio sa Villanueva, og dinhi usab sa Bay Radio way Kurat FM dinhi sa Balingasag og dinhi sa Hingog usab sa Railbeat Radio aduna kitay programa. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Og kumusta na lang sa tanan no nga nagapaminaw sa atong programa kalakip na kamo niana nga among gipanimbayan ining higayuna. Og nining higayuna mga kaigsunan ang atong paghisgutan padayon kita sa paghanay og mga tubag tali sa tinubagay o Kulo Kabildo nining tikmamaba sa pagtulunan sa Seventh Adventist Church or SDA nga mao si Pastor Bendilio di napahigayon kining mga tinubagay or Kulo Kabildo or debate dinhi sa sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog o kanhi dinhi sa DXDR Dipolog usab sa wala pa milayas kining maong pastor sa Sabadista. So ang padayon nga gina isgutan o ginalantugian mga kaigsonan kining kabahin sa usa sa fundamental doctrine sa Seventh Adventist Church nga mao ang adlong igpapahulay nga Sabado. Ay nibarogid maayo ang Sabadista niini unya sa dapit kanamo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM among gipamatud-an nga kanang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay Sabado nga adlaw ikapitong adlaw sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo wala na kana. Pero dunay mga pamaagi nga gigamit si Mitchell Bendilio aron nga iyahang pamatud-an nga ang atong Ginoong Hesukristo Sabbath keeper. Nagamit siya mga teksto unya anhin ako ipasikad mga kaigsonan ang pagtubag sa gibuhian nga mga pamahayag ni Mitchell Bendilio aron nga fair play o dili ka mo makaingon nga nagbot-buot kami sa pagtubag. Busa among ipabati munang naghimo kami og mga voice clipping para nga diha namo ipasikad ang iyang mga pagpamatud. Ni atong paminawon ang pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Although nining takna atong gisundan ang programa nga ilag yun nga gipangusgan no sa atong mga higalang PBCM no nga matod pa nila yun nga ilag yung ni-insist gyud sila nga si Kristo daw kuno wa gyud nanumbaling sa adlaw ipapahulay o ila man ang right o na ilang itubag mga kaigsuonan nga nakabantay pud ta nga niuyon pud sila nga gipasumangin lang na pud si Kristo pero dili lang ni adtong angguluha daw asa kaya pud na mabasa nga mora ning angguluha nga gipasumangin lang si Kristo wala ilabot tong pag-iyon na naglapas siya sa adlaw ipapahulay no kay ato naman ang gisaysay mga kaigsuonan no nga pag ingon ganin nimo nga naglapas si Kristo sa adlaw ipapahulay sulti nas mga parasiyo nga mga kaaway niya unya dili lang kay kana before ana pagod ni sulti pag kinidili gikan sa Dios kay naglapas sa adlaw ipapahulay di modo ang the very nearest antecedent kung naglapas siya sa adlaw ipapahulay mutuo ka mas imong tuohan the very nearest antecedent ang subject nga si Kristo dili gikan sa Dios pero praise the Lord nga dili sila mutadawat ni anak mga kaksa. Manang kung inconsistent. Inconsistent. Kaya ako na nga biyo. O biblical na nga biyo. No? Kaya nga namang dili ka mo dawat, nga mamay the very nearest antecedent. Atong nabati ang pahayag ni Mitchell Bendilio mga kaigsonan ng pastor sa Sabadista. Iyang gibuhatag komentaryo ang teksto nga among gigamit sa pagpamatuod nga atong Ginoong Hesukristo wala magbantay o manumbaling sa adlaw sa pahulay. Pero matod pa niya ang namulong kuno nini ang kakontra man ni Kristo nga mao ang mga parisiyo. Unya
kung among gamiton ang maong teksto nga diin nagpahayag ang mga kontra ni Kristo nga giingnan si Kristo dili gikan sa Dios kay wala magbantay sa adlong igpapahulay. Unta to consistent mi nga hasta ang pag-ingon sa mga kakontra o sa kontra ni Kristo nga mga pariseo nga si Kristo dili gikan sa Dios amo pud untang dawaton. Nya amo man lang kunong gipili nga ang amo kunong gipamugatan ang gipamulong lang nga si Kristo wala magbantay sa adlong igpapahulay. Unya nag-usa ra man ko ng istorya niya na matud pa sa mga pariseo si Kristo dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlong igpapahulay. Ang nearest daw, ang very nearest antecedent ang gipamulong sa pariseo nga si Kristo dili gikan sa Dios. Di modo kung consistent pa daw kami amo unta pod nga ipahayag nga si Kristo dili pod gikan sa Dios na ang amo man kunong gipili ang gipamulong raman kuno sa mga pariseo nga si Kristo wala magbantay sa adlong igpapahulay. Nato man ang susihon karon kay matod pa pud niya kanang gibuhat daw sa mga pariseo sa pag-ingon nga si Kristo wala magbantay sa adlong igpapahulay kana daw mga pag-akusar lamang, mga pagpasangil lamang daw sa mga pariseo. Tanawon tag pasangil lang ba kining gihimo sa mga pariseo nga kontra ni Kristo sa iyang kapanahonan. Niya dugang din niyang pamugatan nga si Kristo gyud nagbantay sa adlong igpapahulay kining teksto sa Biblia nga iyang gigamit atong paminawan. Among naminaw karon asa may maayong sundon ang gibatasan ni Kristo o ang wala batasana ni Kristo. Ano ba muni problema sa mga tao karon? Naay gibatasan ni Kristo dili mo sundon. Ang wa gibatasan ni Kristo mo'y pangugatan nga mo'y ipasunod sa mga tao. Lucas 4:16 sa Living Bible basa. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Okay, nakasiguro ba ta nga ang Sabado diha sa Saturday? Yes, nakabasiguro ta. Okay, versikulo 31 basa. 31, then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Okay, akong i-challenge nga dili nato single out ang mga PBCM. Ako kamong i-challenge. Ilabi na ni ining PBCM. No? Basahi kong teksto kay wa naman ang numbaling si Kristo sa adlaw Sabado kay matod pa ninyo naglapas siya. Kay nituo mo sa istorya sa mga pariseo iskriba. Nakaaway ni Kristo. Basahi kong teksto nga ningon si Kristo. Mabasa ang teksto nga nag-ingon na si Kristo nagbatasan nga moadtog sinagoga kon simbahan kada adlaw Domingo. Kung makabasa mo ni ana word for word, authentic Bible, ako moundang kog wali. Tumbasan ba ninyo ni ba? Okay. Kanya naman, importante, Juan 13:15 unsay giingon basa. 3:15. Importante ka na, basa. 15 na gaingon, kay usa ka panigingnan ang akong gihatag kaninyo aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Amo ni mga kaigsuonan nga ang panigingnan, ang batasan ni Kristo panigingnan to nga atong sundon. Nya, sugot mo ni ana, pasundon mo sa mga butang wa gibatasan ni Kristo nya adto kanang gibatasan ni Kristo dili may pasunod. Bitaw. Ato nabati mga higalag mga kigsunon ang dugang pahayag ni Mitchell Bendilio, yang gigamit ang 4:16 Lucas. Yang giprobe diha nga naagi pagbatasan ni Kristo pagsulod sa sinagoga adlaw nga Sabado kun adlaw ipapahulay kay gibasa niya ang The Living Bible man nga Biblia giklaro mag Saturday. Wa may supak ana nga naay pagbatasan pagsulod si Kristo sa adlaw igpapahulay. Ang among gisupak dinha wa magpasabot kung nibatasan pagsulod nga nagbantay nas adlong igpapahulay. Ato maning masayran karon. Unya, giparis niya mga kaigsunan sa Lucas 4:16 ang nakasulat sa Juan kapitulo 13 versikulo 15 kay importante kuno kayo kini kay mao kini daw ang pagasundon gyud sa mga tao kay panag-ingnan kuno kini nga gibilin sa atong Ginoong Jesucristo. Mo nagiparis niya sa Lucas 4:16 nga nisulod si Kristo sa sinagoga adlaw Sabado. Na tanawon tani karon kining gigamit niyang teksto nga giparis bagidis Lucas 4:16 kini bang giingon dinhi nga
Nakasulat sa bersikulo 15 sa kapitulo 13 sa Juan nga nagakanayon kay usa ka panag-ingnan ang akong gihatag kaninyo, pahayag ni Hesus Kristo kini, aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong ginabuhat kaninyo. Conclusion dayon nga mao nang mosunod gyud ta kay ang gibuhat ni Kristo nagbatasan sulod sa sinagoga adlaw Sabado. Panag-ingnan man kuno nga kinahanglan man kuno managsunod kita sa iyang gibilin nga panag-ingnan. Og di ta kabantay ani mga kaigsunan murag makainguntag husto pod, pero sa mga ministros PBCM dili husto saypa ni ngano. Tungod kay kining 15 nga bersikulo sa kapitulo 13 sa Juan, way connection is Lucas. Ngaron nga sundo nato si Kristo nga mosulod tag sinagoga adlaw Sabado para magpahulay. Unang-una sa stand sa mga ministros PBCM si Kristo wa magbantay sa pahulay nga Sabado. Kung doon naman sa pagsulod sa sinagoga, gibatasan niya pagsulod adlaw Sabado, dili nga mo pahulay kundi ang katuyuan doon na siya ipanudlo didto sulod sa sinagoga. Pero yang giparis ni basahon nato ni kun paris bagyod. Ang 15 man mo yang gibasa, conclusion man na. Asa man nagsugod ang istorya niya, context na to. Sa bersikulo 1 sa kapitulo 13 sa Juan, lapos ngadto sa bersikulo 15 niya. Og sa wala pang pista sa Pasko si Jesus nahitabo o nahibalo nga nihabot na ang takna sa iyang pagbiya niining kalibutan na og pag-adto sa amahan. Og sanglit nahigugma man siya sa mga iya nga niya sa kalibutan, sila iyang gihigugma hangtod sa katapusan. Og samtang nanihapon sila sa diha nga ang pagbudhi kaniya gikapasulod na sayawa diha sa kasing-kasing ni Judas Iscariote nga anak ni Simon, si Jesus sa nasayran niya nga ang tanang butang gikatugyan na samahan ngadto sa iyang mga kamot. O nga diha siya sa Dios magagikan o nga na siya sa Dios mopadulong. Mitindog siya, si Jesus gikan sa kananan mihukas sa iyang mga sapot o gibaksan niya tuwalya ang iyang kaugalingon. O naghuwad siyang tubig sa palanggana o iyang gisugdan ang pagpanghugas sa mga tiil sa mga tinunan o sa pagpahid niini sa tuwalya nga iyang gibakos. O miadto siya kang Simon Pedro o si Pedro mingon kaniya, Ginoo, ikaw ba'y muhugas sa akong mga tiil? Si Jesus mitubag kaniya, ngadto kang Pedro, sa karon dili pa ikaw makasabot nining akong gibuhat apan unya ugaling makasabot ra ikaw. Si Pedro mingon kaniya, dili ako pahugas kanimo sa akong mga tiil. Si Jesus mitubag kaniya, kung dili ka pahugas kanako nan, wala ikaw ingbahin kanako. Og si Simon Pedro mingon kaniya, Ginoo, dili lang ang mga tiil ko ra, kundi hasta ang akong mga kamot og ang akong ulo. Si Jesus mingon kaniya, ang nakaligo na dili na kinahanglang manghugas pagawa sa iyang mga tiil. Hinoon, mahinlo na ang iyang tibok nga lawas. O kamo mga mahinlo na, apan dili hinoon kamong tanan. Kay siya nasayod man kinsa ang magabudi kaniya, mauman gani, nga mingon siya dili tanan kamo mga mahinlo. Og sa nahugasan na niya ni Jesus ang ilang mga tiil og nakasulob na siya sa iyang mga sapot og nahibalik sa kananan, siya mingon kanila, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Mutana na ang atong Ginoong Hesukristo, ngadto sa iyang mga tinunan. Kung nakasabot ba sila sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa may iyang gibuhat kadtong iyang gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinunan. Apil na lugar si apostol nga si Pedro. Mingon dayon, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo, gusto kamo kay mauman kana ako. Ug kun ako nga inyong Ginoo og magtutudlo ng hugas man gani sa inyong mga tiil nan, kamo usab kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil ang usa sa usa. Mao dinhi ang panag-ignan. Mao na sa 15 ang conclusion dayon. Kay sa usa ka panag-ingnan ang akong gihatag kaninyo, kay usa ka panag-ingnan ang akong gihatag kaninyo aron kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong ginabuhat kaninyo. Dili man in taon adlang igpapahulay o ang pagbatasan ni Kristo pagsulod sa sinagoga mo ay gibilin nga panag-ingnan ini mga kaigsuonan. Busa na saypan sa pastor sa Sabadista. Kaya ang panag-ingnan nga gibilin ni Kristo kadtong giingnan niya ang iyang mga tinunan nga ipabuhat sama sa iyang gibuhat nga iyang gihugasan ang iyang mga tiil. Og matod pa ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan, kamo usab kinahanglan maghinugasay sa inyong mga tiil ang usa sa usa. Mao na panag-ingnan mga kaigsuonan ang gibili ni Kristo mao nang sa bersikulo 15. Pero tanawang gibuhat sa pastor sa Sabadista, gipares na Lucas 4:16. Nasaypan niya mga kaigsuonan. Ha? Nga naman, kay gusto gid niya nga ipagsabat keeper ang atong Ginoong Hesukristo. O hasta ang mga tinunan ni Kristo ipagsabat keeper. Mga gigamit niya kay nakabasa magpanag-ingnan nga gibili ni Kristo
Unya gipares ang 4:16 kay misulod si Kristo sa adlang igpapahulay Sabado, iyang gibatasan kini. Kinahanglan pud kuno mo'y batasanon sa mga tinun-an. At tanawon ta na karon. Nagkasinayop man eh. Pero dili kahibulong nga nganong magkasinayop mga kaigsunan kay kining 4:16 nga pirmi niyang gamitonon para sa iyang pagpamatuod nga ang Ginoong Hesus Sabbath keeper gyud. Nagasinayop na gyapon siya niini. Prior niini pagkasayupa sa nanglabay pa niyang mga programa. Nagkasinayop na siya sa pagparis-paris niini kay iyang giparis ang nakasulat sa Isaias sa pagbasa ni Kristo sa sinagoga nga may basahon sa Isaias sa propeta nga si Isaias iyang gibuklad. Iyang giparis dayon didto sa Isaias 56:6 ato ganing paminawon para nga ato makuhang punto og nga sa akong pag-ingon nga prior nga nahimo kining sipiat niya sa pagparis nas 4:16 sa Lucas sa 13:15 sa Juan. Dunoy naguna nga mga pamahayag niya nga nasipiat siya atong paminawan. Anya, ang sa may ginabi, unsay gikuha nga basa ni Ginoong Hesus sa bersikulo 17 sa Talabale, basa sa 17 sa Lucas 4. Ug ginhatag kaniya basahon sa propeta nga si Isaias. Kan sa libro kan Isaias. Unsa man ang nasulat ni Isaias? Isaias 56 bersikulo 6 sa ang pulong sa Dios. Basi ba? Panalanginan ko usab ang mga dili Israel hinman nga nagatugyan silang kinabuhi kanako aron sa pag-alagad, pagkigugma o pagsimba kanako, ug nagatungan sa akong mga sugo bahin sa adlaw nga ipapahulay ug nagatungan sa akong kasabutan. O ana higala, unsay giingon? Si Isaias nagsultis Isaias 56 nga ang dili Israelhanon padalanginan sa Dios kun mobantay sa adlaw Sabado kun adlaw ipapahulay. To ana. Ato na bati mga higalag mga kaigsunan, ang gigamit ni Binilyong Lucas 4:16 ngadto 17, iyang giparis ang Isaias 56:6. Tanaw na to, kung kinabag yung Lucas 4:16 at 17, ang paris ba niini mao ang Isaias 56:6. Ato man tong nabati. Niya balikan ko pagbasa. Basahon ko ning gigamit niyang teksto niya. Isugod na ko sa 16 nga kapitulo o bersikulo sa kapitulo 4. Lapos na to nis pagbasa nga ri sa 19. Ingon. Og siya, si Kristo, miabot sa Nazaret, diyan dito siya magtubo, og sumala siyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isaias, og sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin nahisulat kini nga nagaingon. So basahon ni Isaias ang gibuklad niya na nakita niya nga nahisulat nga nagaingon, ang espiritu sa Ginoo niya kanako. Kay iya man akong gidihugan aron sa pagwalis maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalos kagawasan ngadto sa mga binilanggo og sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta sa paghatlag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog sa pagpahibalo sa tuig sa kahimo sa Ginoo 20 og iyang gilokot ang bason og giuli kini ngadto sa tig-alagad og bilingkod siya og ang mga mata sa tanan nga diha sa sinagoga gitutok ngadto kaniya. Ang unod sa Isaias nga basahon nga gibasa sa atong Ginoong Jesucristo sa pagsulod niya sinagoga mga kaigsunan, moning unod ang espiritu sa Ginoo niya kanako. Kay iya man akong gidihugan aron sa pagwalis maayong balita ngadto sa kabos. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalos kagawasan ngadto sa mga binilanggo. Sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinagnaog ug sa pagpahibalos sa tuig sa kahimot sa Ginoo. Kini bang unod sa gibasa sa basahon ni propeta Isaias nga gibasa sa atong Ginoong Jesucristo? Mao ba ni ang unod diri sa Isaias 56:6? Dili. Ha? Kaya ang Isaias 56:6 nganong iyan ang gigamit mga higalag mga kaigsunan kay nagisgot man gud og pagpabantay sa adlang igpapahulay gamo nang Sabado. Pero dili mo mabasa ang unod sa maong basahon nga matud pa ni Kristo ang espiritu sa Ginoo niya kanako. Tanawang tikas nga gihimo. O di sa unsang pagdagandagan. Nagkasinayop na. Wa magkahaom ang mga pagparis-paris sa sitas. Kay hain man di ang takdo nga paris niya ng 4:17 sa pagbuklad sa atong Ginoong Hesukristo sa basahon ni propeta Isaias sa pagsulod niya sa sinagoga nga ang espiritu sa Ginoo niya kanako. Wala sa 56:6 mga kaigsunan kundi niya sa Isaias 61:1. Basahon ako niya.
Ang espiritu ni Jehova nga Ginoo niya sa ibabaw kanako tungod kay gidihugan ako ni Jehova aron sa pagwali sa maayong mga balita sa mga maaghop, ako gipaanhi niya aron sa pagbugkos sa mga dugmok ug kasing-kasing, aron sa pagmantala sa kagawasan sa mga binihag ug sa pag-abli sa bilangguan alang kanila nga ginagapos. O ditakdo dito sa Lucas 4:16, matud pa ni Kristo, ang espiritu sa Ginoo aniya kanako. Asa ang sakto nga pagsumpay? Niya sa 61:1 sa Isayas, og dili didto sa gigamit niya nga Isayas 56:6, tanawang pagpanikas, mga higalag mga kaigsunan. Karon atong susihon mga higalag mga kaigsunan, ang teksto nga gisupak ni Mitchell Bendilio kay matud pa niya, ang nagpahayag niini mao ang mga kontra ni Kristo nga mao ang mga Pariseo nga mga Hudiyo. Kining Juan 9:16. Aron makuha na to ang punto, kay conclusion kini sa mga Pariseo ang versikulo 16 sa kapitulo 9 sa Juan. Atong ipaibabaw pagbasa sa versikulo 13 sa kapitulo 9, lapos sa versikulo 16. Gingon, og ngadto sa mga Pariseo ilang gidala ang tao nga kanidto buta, og adlaw kadto nga igpapahulay. Timaniha sa akong pagbasa, adlaw kadto nga igpapahulay sa to pa Sabado, sa pagmasa ni Hesus sa lapok og sa pagpabukas iyang mga mata. Ato pa doon nagibuhat si Kristo sa adlang ipapahulay nga Sabado, nagmasag lapok. Ha? Kay haron nga iyang pabukhon ang mata sa buta. Gingon dayon, ang mga Pariseo nangutana kaniya pag-usab. Giyon sa niya pagpakakita og siya mingon kanila. Gidhiran lagi niya lapok ang akong mga mata og ako nang hilamos ug unya makakita na ako. Mo ni pahayag sa buta nga gidhiran ni Ginoong Hesus ang iyang mga mata og lapok. Unya pagpanghilamos niya, paghuman niya pagpanghilamos, matud pa niya, makakita na ako. Karon sa gibuhat ni Kristo, ang paghidhid og lapok sa mata sa buta, adlong ipapahulay Sabado. Moto'y nakita sa mga Pariseo. Kung nakita manila nga doon gibuhat ang atong Ginoong Hesukristo sa adlong Sabado nga igpapahulay sa pagmasag lapok para makakita ang buta. Gihidid ang lapok dito sa mata sa buta. Sa diyan nakahilamos, nakakita na din ang buta. Mo nang ningon ng mga Pariseo, kadtong tawhana, matud pa, ang pipila sa mga Pariseo yun, kadtong tawhana dili gikan sa Dios, si Kristo may gipasabot, kaya wala siya magbantay sa adlang igpapahulay. Wala diha makitaan pag-akusar. Wala na ipagpasumangil. Si Bendilio rin nagpasumangil ni. Nga naman. Nga nang ningon naman ang mga Pariseo nga dili gikan sa Dios si Kristo tungod kay wala magbantay sa adlang igpapahulay. Tungod sa ilang nakita, nga tong Ginoong Hesukristo naghimo o may gibuhat sa adlang igpapahulay, mao tong nagmasa siya glapok. Unya kining mga Pariseo, mga strikto man sa pagpatuman sa balaod sa adlang igpapahulay. Kaya ang balaod sa adlang igpapahulay, mga kaigsunan, wa may mga gimbuhaton nga pagabuhaton, gani og makalapas ka og makahimo ka sa pagbuhat sa mga buluhaton nga imong gihimo sa adlang igpapahulay, doon na may silot niya na kamatayon. Asang prueba nga akong pagabasahon nga walay mga buhat nga pagabuhaton sa adlaw nga igpapahulay mo nang adlaw ikapito niya sa Exodo kapitulo 31 versikulo 14-15 gingon. Tungod niini pagabantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay kinibalaan na lang kaninyo ang magapasipala niini sa pagkamatod pagapatyon gayud siya. Kay bisan kinsa nga magabuhat ug bisan unsang buhata nga pagahimuon nining adlaw katong kalaga pagaputlon gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Sa unang kaadlaw pagabuhaton ng bulaton apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw sa balaan nga pagpahulay. Balaan kang Hiuba bisan kinsa nga magabuhat ug bisan unsang bulaton sa adlaw nga igpapahulay siya pagapatyon. Unsay balaod? Sa adlaw sa pahulay walay bisan unsang nga buhat nga pagabuhaton kay kun dunay magbuhat og mga buhat atol sa adlaw igpapahulay ang silot kamatayon. Muna naninguha sila sa pagpatay sa atong Ginoong Hesukristo ang mga Pariseo. Kay nakita nila si Kristo nga nagbuhat og pagmasag lapok sa adlaw nga igpapahulay. Mo nagmingon siya nga inconsistent may dili. Og mingon pud si Bendilio nga akusar og pasangil lang ang gibuhat sa mga Pariseo og Hudiyo nga Pariseo. Dili di na pasangil. Kay nakita nila nga dunay gihimo si Kristo atol sa adlaw igpapahulay. Nga din sa gibasa ta sa Biblia, supak sa balaod sa adlang igpapahulay nga magbuhat og mga buluhaton
sa adlang igpapahulay. Unya, ang Juan 9:16 mga kaigsunan, sa pagpruiba nga atong Ginoong Kristo agid manumbaling, mo nang gigamit namo ang Biblia sa Kristohanong katilingban. Juan 9:16, pipila sa mga Parisiya mingon dili gikan sa Dios kining tawhana kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Wala manumbaling, wala magbantay. Ug kung ang atong Ginoong Kristo wala manumbaling ug wala magbantay, hasta ang iyang mga tinunan usab mga kaigsunan wala manumbaling ug wala magbantay sa adlaw igpapahulay. Busa kung mingon siya nga sundon ang panag-ingnan nga gibilin sa atong Ginoong Kristo, tinuod bitaw nga sundon ang panag-ingnan nga gibilin sa atong Ginoong Kristo. Ang gibasa niya, ang gigamit niya Juan 3:15, pero panag-ingnan nga dili magsunod o magbantay sa adlaw igpapahulay kundi panag-ingnan nga kung unsa gibuhat ni Kristo nga naghugas siya sa tiil sa mga tinunan, mao po'y buhaton sa mga tinunan nga maghinugasay sila sa ilang mga tiil ang usag-usa. Pagpruiba nga ang mga tinunan wapod manumbaling tungod kay ang ilang magtutudlo si Kristo upay pagpanumbaling, niya sa Colosas 2:16 Kristohanong katilingban gyapon. Ay tugot nga sawayan mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong buwan o bulan o sa adlaw sa pahulay. Busa ang mga tinunan way pagpanumbaling. Ang atong Ginoong Kristo walay pagpanumbaling. Busa nasaypan ni Mitchell Bindilio nga matod pa niya ang gihimo nga mga pahayag sa kakontra ni Kristo nga amo kunong gigamit, mao kuno among gigamit. Kay para niya pagkakontra o kaaway sa doktrina mo'y mamulong dili na daw tinuod. Dili man sa tanang panahon nga kung kontra o kaaway ang mga pagpamulong dili na tinuod. Kaya ang yawa bitaw ningon man nga ang atong Ginoong Kristo anak sa Dios kontra man to sa doktrina, kaaway man to sa kamatuoran. Na lugar dili lugar tinuod nga ang atong Ginoong Kristo anak sa Dios. Busa ang pagingon sa mga parasyo nga kakontra sa doktrina dili gikan sa Dios ang atong Ginoong Kristo. Nasaypan na nila, puros na sayop. Kay pagingon nila og wala magbantay sa adlang igpapahulay, dili na akusar. Tungod kay may nakita sila nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Kristo wala na manumbaling o magbantay sa adlang igpapahulay. Mao kana siya mga kaigsunan nga sa dapit sa pagtulunan sa PBCM among pagbarog nga kung magisgot man sa pagpahulay dili na adlaw Sabado kun dili magpili ka na lang sa adlaw kay kung napatay oras unta sa pagpamatuod ang pagpahulay nga ginahimo sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo adlaw-adlaw na sila nga nagahimo nini sa pagsimba kay kanang pahulay sa unang panahon pagsimba man na. Okay, wala naman ang adlaw Sabado basta kung sila mo simba buhaton na nila adlaw-adlaw. Kung adlaw-adlaw nasudan niya na ang tanang adlaw sa semana gikan sa Lunes paingon sa adlaw Sabado. Wala kitay oras mga kaigsunan sa inyong pagpatilingon katunang hinaot nga inyong nasabtan ng mga kamaturan diha tama nang diha usa ang akong ikaalagad diha kaninyo sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Sr. o sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini inyong igsoon Evangelista Brother Juan DXPR.